Ipos akong kanding. Gipahipos na pug kanding. Kol, nauman naghipos, mo relax na ko. Oy. Usay relax. Tabunin ang bangag sa basakan para di maubsan. Na, to ana. Gipapilapil na po do. Ako nang nagtanangan eh. Hanglan, makabalo si Rins ani. Rins, pa! Luwi ka si Bila. Gidaw-daw dito. Na! Gaati ka bay! Nakuyapan man eh! Gaati ng buwana ka! Bila! Asa naman ka? Dalian ang kahoy niya! Kadali lang, Kol. Patulong na ko dira. Layo sa tindahan, oy. Na si Bila man to. Alagi sugo na pa sa iyang angkol. Alagi balukdog kahoy, oh. Pagdali, dugaya ni Moy! Tulong na gani, no? Bila, yato na dito pag umana. Ipusang kanding. Oh, Bago pa gani gipagkuha kahoy. Gipahipos na pug kanding. Mao na, pagkogi mo, ipinasagdan mo kamahan. ay kabala ka, Kol. Ang trabaho kong tarong. Ay sos, mutubag. Ipusang kong kanding. Sila, di, Kol. Di na mo sugoon. Igsuon man ako na, ngano ka naman akong sugoon. Ikaw kung sugoon, kini na mo igsuon. Okay, Kol. Mato na ko. Ana, Jod, mutuman og sugoon. Ako, malawag permanente. Lain pod, gipakaon ka na mo dre. Tapos dawat limpyo ra ka. Natin sa kulay. Daw-daw. Kita. Salamat naman. Hindi na ko, di. Kol, nauman naghipos. Mo relax na ko. Oy. Unsay relax. Tabunin ang bangag sa basakan para di maubsan. Na, to ana. Gipapilapil na po do. Kinahanglan, makabalo si Rins ani. Ako, gyapon yung trabaho na, Kol. Oh, ikaw Jod. Lain ulog ako. Okay, Kol. Mato na ko. Ako na lang man. Ako na lang tanangan eh. Paita, juda nang di anak no. Daog-daogon rata. Pero sige lang, ginuri makabalo. Ay, salamat kumana, Jud. Mapo na yung mga diyan. Rins, pa! Luwi ka si Bila. Gidaw-daw dito. Na! Tinuod ka, kuya! Ito na to ron! Nya, mauna na ron. May gani, kinakita ni mo kuya. Nya, unsa man Rins? Rins! Oh! Tara, tulog to. Asa man napita kuya? Nandito pa! Nya, tara! Tara, kuya! Tara! Unsa na to ron? May gani, nakita ni mo. Kuya, itong bata awit. Kol, umana, Kol. Mo relax ako kay kapoy na kayo. Apa ada? Tara. Hey, tara. Kuya, kung nabila gidaog-daog din ha. Oh, daw-daw dito. Tara, tara. Sama na yung uyuan. Nayang uyuan, no? Bay! Oy! Kung sa may ato, bay! Gidaog-daog man daw ni Usbila, diri bay! Sige naman daw ni magsugo! Bitaw, bay! Bitaw pa! Ikitan, maganin ako dira, ah! Ay, yati! Ay mo paginana! Asa man siya ron? Kung sa'y gidaog-daog, bay! Na mga ideaw, natulog! Na! Yati! Tabang! Na! Yati ka, bay! Nakuyapan man eh! Yati! Ang buwanga ka! Ren! Pagdali! Gaydi! Guniti! Dalong sa hospital ni! Anga! Guniti! Uyuan ni ay! Panabian ni bata! Ilan! Pagdali!